Hello! Good morning mga higala, mga unta ninyo. Ang akong sudan karon mga higala is manok nga kinamunggayan. Kamunggayan na ako mga higala para mas naagitay ko kanang supply sa atong lawas nutritious. Nya mo ni akong sudan karon, sige mga una ta kay medyo gutom-gutom na gid no kay awahin na gid ni atong kuan pamahaw. Mga unta ninyo diha, kumusta man inyo hang kuan, nakabuhi na kita sa ato ang ECQ. So naanata sa GCQ, pero kuan ra gamay rag diferensya. Sige wahat mga unta, kontravirus ni ato ang kuan, kung kaon karon atong sudan. Manok gisaglan og alugbati o kamunggay. Ang pamahilala. Hindi ko kaging green pa pero tamis na siya. Nga siya, alam mo kahibungan na siya buti-buti no, pero tamis kay na siya, may buti-buti. Nga pangaon jumugutan diha ha. Ayaw mo pagsigig ka og karni. Karni lang gihapon ni pero manok man. Sagulan man ako kuan kamunggay o lagbati. Ang sanin mo. Okay. Maraya manok. Pajudiri. Sabaw. Yan, kung inon karon is plain water lang nga inadlaw siya nga tubig kay man akong inom og kape niya. Dili lang na to daghanong kape. Gamayon lang. Karon di ay mo adto ko ni kuan hindi kabkab kay akong ipahuman niya ang ako ang kuan isingin ani akong pahuwaman ang ako ang pinangga card sa La Nueva kay mangumpra sila daw no. Di man makapangumpra sa Nueva og daghan kung wala pinangga card. So ako siyang paggamiton sa akong pinangga card kung kapangumpra sa daghan. Na at the same time, iyang puwens ay nako. Nako'y puwens sa iyang pangumpra. Yan na ano ta. Gusto ko kaini akong kamunggay man higala kay dito diha ra ni sa ang atop. Kada adlaw kung gusto kong magkamunggay. Kamunggay lagi ko anak. Naganit ko eh.
Nagi isa ka adlaw kaduha ko magtaog pa man day. Medyo nibalik na tag normal ron. Di pa yung kayo. Gamay lang diferensya. Nihit lang yung sakyanan ron. Nay ato alagi kay walay kasakyan ang mga tao ba. Mga nabuhi. Walay kasakyan. Daghan ang gustong mubalik sa paninabuhi niya. Karon di ay nakadungog ko nga ni hangyo day kuno ang amo ang mayor diri nga pabalik ko na gyud og kanang dagan ang mga di pasahiruan nga jeep. Kay haron ang mga nabuhi in taon na ay kasakyan. Sugma kayo. Sa naman atong social distancing ani nga naghuot naman sa kinan. Inilugay. Nawala. Wala ang social distancing. Muna iyang gihangyo karon nga. Pwede balik na mga sakinan para dili kay maghuot ang katawhan. Nya shout out day ko ni Dailinda Morgan diha sa Indiana, USA. Nya salamat kay Dailinda ha nga tanaw ka sa ako ang